Prepare the way for the Lord. Make straight in the wilderness a highway for our God. How will we make a straight pathway for our God? By straightening the crooks and bends of our hearts. By removing the secret places we hide from God. By exposing the failings of community and nation. The failings that as a nation we hide from ourselves, but cannot hide from God or the rest of the world. Comfort, comfort my people, says your God. How will we comfort the people of the Lord? By seeing and hearing the world's anguish, and by acting to relieve its sufferings, by beating our swords into plows, that the earth might support the Lord's people and not its rulers. A voice says, cry out, and I say, what shall I cry? What shall we proclaim of the Lord's coming? We proclaim that the acceptable day of the Lord is here, when we are delivered from sin and death. When the meek shall inherit the earth, when the blind will see, the deaf will hear, when the hungry are fed, and the oppressed delivered. You who bring good tidings to Zion, go up on a high mountain. You who bring good tidings to Jerusalem, lift up your voice with a shout. Lift it up, do not be afraid, say to the towns of Judah, here is your God. Fairest Lord Jesus, and may you guide us, and may your Holy Spirit be with us today. We bring you back all the glory and honor. In Jesus' mighty name we pray, amen. Please be seated. Let us now light the Advent candles. Let us sing, Alleluia.
Alleluia, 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 alleluia. Ginoo kanunay takos nga magadawat sa tanang mga pagdaig, pagpasalamat o malipayong pagsimba. Maayong buntag kanatong tanan. Makita pa ba kung dira nasay? Itagitabunan ko sa Christmas tree. Maklaro ba ko ninyo din ha, mga kaigsuunan? Medyo maklaro man sa ato pa dilidyon, no? Sige lang, ato lang ni i-adjust ugma, di rin nakabanda. Kini ang ikaupat nga kabuntagon sa siyam. Kurag ganun sa alam ta, nagsugod ug uno, kwatro na di ay. Lima na lang kakabuntagon, makompleto na nato ang siyam ka buntag. Kinsa na ang nakaabot o upat? Ayan, halos daghan kita, halos tanan, nakakumpleto na sa upat. Niini nga buntag, atong gikalipay ang atong pagsimba ngadto sa Dios, uban sa atong magwawali ang atong chairperson sa church council. Ginaabi-abi nato ang matag-usa ni ining atong pagsimba uban sa panghinaot ng kalinaw sa Ginoo magpabilin gayud kanato. Atong ginapasalamatan ang panimalay nga maoy nag-sponsor sa ato ang painit ni ining buntag ug sa tanang mga kaigsuunan nga padayon nga nagasuporta sa atong mga buluhaton, sa grupo sa mga kalalakinan nga ning putol sa ato ang Christmas tree kagahapon, daghang salamat sa inyuhang kakugi, sa mga nagdecorate, sa pinaabtik nga mga kaigsuunan nato nga andam sa pag adorno sa atong simbahan, ang Ginoo magapanalangin gayon kaninyong tanan. Sa kanunay, atong hinumduman o himuong batasan ang pagdugtong sa matag-usa. Maong nga atong ginapasalamatan ang Ginoo sa kanunay nga iyang paggiyang kanato. Medyo nakita na nato nga aduna na'y mga pitsil o mga container na naadinha kana ipanghatag nato karong December 25, no? Karong December 25 sa ato ang Christmas Sunday. Ginaawhag nato ang tanan nga mga ten kita niini alang sa pagsimba, sa pagpakatawo sa atong manluluwas. Sa akong nabantayan, sa kung tanan lamang manimba bisag pa og i-extend nato ato ang simbahan, murag yun og mangguot lang gihapon ta, siguro kay gamay ra atong lingkuranan or kung unsa man. Apan kana ang ato ang ginapasalamatan sa Ginoo uban diha sa mga pulong ni Manong Ben, that once God allows a bigger space for worship, the Lord will never fail to send more souls to worship the Lord. Kana ang atong ginakuptan
Og salamat sa Ginoo niini nga mga pasalig. Aduna may bisita o karon lang nakauban nato. Ana ba ato kamong giabi-abi og salamat sa Dios sa inyong presensya niini nga kabuntagon, no? Okay, maingon lang tag hello, hi sa atong mga bisita, welcome sa atong iglesia dinhi sa Sinawal. Padayon nga atong dayigon ang Ginoo ug halaran sa atong mga paghangyo kaniya. Atong andamon, atong kaugalingon, and let us invoke the presence of the Holy Spirit. Sayo sa buntag sa ikaupat sa siyam malipayon nga nahiusa ang imong mga katawhan. Malipayon kami o Dios tungod sa matag kasing-kasing namo imong gi-increase ang excitement to come and to wake up early in the morning to worship you and to have fellowship with one another. Mapasalamaton kami o Dios kay ikaw matinud-anon gayon dili ikaw mapakyas taliwala sa daghan namo nga mga kasaypanan. Ikaw pabilin gayon nga Dios kanamo. Nagaampo kami kanimo nga niining ikaupat nga buntag ang matag usa nga anian dinhi at dunay mga paghangyo nga ilang nahuna-huna karon. Ila kining gitipigan sa posibleng dugay na nga panahon. O kami nagahangyo kanimo nga ikaw ang magtuman o magandam niini alang sa katumanan niining tanan. Ginoong Dios, kung unsa man ang ginahandom sa matag usa, kung aduna may mga balatian nga gusto nilang imong pag-aayuhon, Ginoong Dios, dungga ang ilang mga paghangyo. Kung aduna may mga kaigsuunan namo nga nagahangyo og trabaho o amahan, makakaplag sila tungod kay kana ang imong pasalig. Kung adunay mga panimalay nga anaa sa problema, kami nagahangyo kanimo nga ang pagsinabtanay amo gayod nga maangkong tanan. Kung adunay mga estudyante nga nagahangyo sa imong kaalam o Dios, dili nimo ihikaw kanila ang imong kaalam ug imo silang tagaan niini o maluluyon namong amahan. Padayon nga nagahangyo kami nga ikaw ang magapanalangin sa tanang buluhaton sa imong iglesia. O padayon nga ikaw ang magagamit kanamo nga madasigon nga magahatag sa tanang kusog o kinabuhi diha kanimo. Among ginahinumduman ang among mga kaigsuunan nga anaa sa laing nasod na narbaho o ang kamingaw sa ilang kasing-kasing amo gayon nga mabati o amahan. Gagsa sila niini nga mga panahon, protection ni sila o maluluyon namong amahan, ayaw gayon sila pasagli.
Nagahangyo kami bisan pa sa among mga paningkamot sa tanang mga panginabuhian. Nagahangyo kami kanimo nga imo gayon i-usher kami ngadto sa mga opportunities nga maangkon namong tanan ang among ginadesire nga kinabuhi pinaagi sa imong pagbuot o Dios. Padayon nga panalangini ang Polaris Team, ang Lorenzo Construction, ang Tatoy Slitos, ang tanang mga paningkamot, ang tanang trabaho namo o Dios, imo gayon nga panalanginan. Niining among sitwasyon diin adunay pag-ulan sa kalit lamang. Ang among nasod, ang tibuok kalibutan, ang tanang mga leaders, ang tanang Kristohanong katilingban nga diin susama ka namo karon nagasimba o anaa ang kalipay sa paghalad sa ilang panahon aron mahiusa diha sa imong iglesia. O Dios, panalangini ang tanan ug ihatag ang kalinaw o ang kalipay sa matag usa. Salamat sa imong pagluwas kanamo sa tanang mga katalagman, sa tanang mga pagbiyahe namo sa matag adlaw, sa tanang mga gibuhaton. O Dios, maayo kagayon kanamo. Andama kami bisan pa sa imong mga pulong nga maoy paga ambitan ni ini nga buntag. Panalangini ang among magwawali, O Dios. Ang langit nung kaalam imong igasa kaniya, ug ang matag kasing-kasing maandam alang ni ini nga pagpamalandong. Aron mabulahan dili lamang ang among mga kaugalingon, apan ang tanang katawhan, ang among mga silingan. Kining tanan alang sa imong kahimayaan. Dungga o Dios ang among mga paghangyo, dasiga kami, liguna kami. Pinaagi kang Kristo Jesus, ang manluluwas nga gipakatawo sa Bethlehem. Amen. Hear our prayers, O Lord. Hear our prayers, O Lord. Incline thy ears to us and grant us thy peace. Maga tindog ang tanan o sa tingog o dungan atong pagabasahon ang patukuranan sa pagpamalandong niining ikaupat nga kaadlawon sa atong pagsimba. Makita kini sa Ebanghelyo sa atong Ginoo sumala ni Matthew Kapitulo 5 Versikulo 6. Atong dunganan sa pagbasa. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Ang Diyos magapanalangin sa iyang mga pulong. Ang paliliho buna malaya sa maing buntag sa tanan. Nalugta. Welcome ka mo sa ikaupat nga Dawn Worship din ni sa ato ang simbahan. Kanang mahinumdum kuno sa kuan ini panahon sa Pasko o kaning sa kanang pista minatay, naadyod na yung mag speaker. So dili yun may usahay dili may maka
kuan diri maka exempted. So pero kung nakita na ko karon alipay ko kay daghan naman daghan nagpilian si pastor sunod kuan sumo maabot niya kuan kay kami na lang nagsige. Anyway, sahay mixed emotion na kung kuan kana bag, labi nang bag-o ka pa ma kulbaan sa pag-prepare sa imong wali sermon. Sa una daghan kay kog i-prepare nga sermon ulay kana sulat-sulat sahay makalimot pa kulbaan man. So karon isa la akong kuan gi-prepare. Ang problema kay gabot rin nakulbaan gihapon ko. Wala na itong daghan akong nga gi-prepare anyway. So kadayon kita na sa ato ang pag-ambitan nga pulong karon nga akong usbon sa pagbasa ang ikaapat na beatitude. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. So kini sermon ni Jesus dito sa buntod sa kuan. Una mamutana ko kuan unsa man ning righteousness sa Bisaya. Pagka matarong, kamatarong ni siya. So, sa Tagalog, katuwiran. Pero akong gi-search sa Webster Dictionary, ibig sabihin, yung meaning, acting in accord with divine or moral law or free from guilt or sin. So, kiniday ang righteousness, kuha ni siya. Manginabuhi tao, sa itong kuhan nga na ay kabubuton sa Ginoo. Siya nag-sit sa long na iyahang kabubuton. So, dito sa base sa itong ikaapat nga beatitude, si Jesus nag-aingon, gidasig ni Jesus ang mga katawhan, labi na iyang mga disipulo dito, na nag-alirong sa iyaha, na maningkamot, maningkamot sa nga mahimong righteous or and musunod sa or mutuman sa kabubuton sa Ginoo aron iyang pagatagbawon. So atong kuan lisod jud kayo matagbaw ning tawo sa iyang karakteristik labi na sa material nga bagay. Lisod kayo na earthly position na to. Mag-ampo ta usahay nga kanang mangayo tagbalay ba? Lord, pangayo eh. Atagi magbalay, bisag payag lang. Halimbawa, so, kung nakapayag na, hindi na makontento. Sunod na po, magpahimo na po, mangayo na po, imuon o siminto na, yung siminto na yun. Di man makontento, magpa-aircon pag yun. So, nga na ang kuhan sa tao, di matagbaw. So, labi na kining righteousness. Kay, wala man ni kuhan, free from sin or guilt. So, adlaw-adlaw ang kita makasala, no? Sa una-una lang, di na ito malikayan yun. So, ako gani, usahay. Kanang, na ako'y experience, kanang, pato ko opisina kanang mainugdong mo kay Pastor Ole kanang sa street light mo para na ba sa street light magandam yun og kuan kanang naman yun na ikuan magbantay diya sobra pa checkpoint andam kag sinsilyo diya kuan na namay kuan ng sasakyanan. So ato nga time na pundo ko na in, sa unahan di na isa ka ng mangayo ba? Mangayo. Mangayo siya dito sa on, isa ka sa kasakyanan. Murag, wako kayo nung lumugyatagan siya. Pero pa, ako na may sunod. Ang akong nabantayan kay pag abri na ako,
Kuha na masinsilyo, puro bensinko naman lang, o gistabos. So, wak ko'y kuhaan, duha-duha ko ba, pero sa kakuhaanan, ako na lang yatag. Abri ko sa windshield. Pag hatag na ko, iko, iingnan ako siya, pasinsya na good, ko'y kay kuhaan man, muna lang niya nga ko ang sinsilyo. So, wala, lingit ko. So, lingit. Pagkuhan ni Kalansiyang man. Gilabay na yan niya. Niya, kitanaw ko niya. Kuhan, tagilid ba? Niya, isog ba? Isog yung pagtanaw. Makatawa ko or maka... masuko ba ko? Di na ko mabalaan. Makatawa ko, masuko. Okay. Kuhan, pero wagi siya nihawa sa kuhang gilidan. Kay Mudrik, so, unta na dito. Kay, mga yan po ba? Iya kong kitanaw, kuhan. So... Murag na guilty po ba? Guilty ko ngayon nga nung yatagan na ko ito siya o katong gamay ngayon. Murag useless naman good karon sa panahon itong 2-5. Kuha na mapalit ba? So, anak ko sa Ginoo, ikaw na lang mag-judge sa mga Ginoo kung kinsay nakasala sa mga. Eh, ako ba? Siya. So, anyway, ang lesson dito, gi-accept ni mo kung na-guilty ka ba. It's good thing na-guilt ka. Gi-accept ni mo na nakasala ka. So, imo lang ipangayaw ko at sige, no? So, na-realize na ko nga dili lang dahil sila ang competitor atong kuhan. Atong mga sinsilyo dito na dahil sa competition kaya itong liaging mga adlaw parking ko sa palingke. Kinsa yung competitor yan. Kanantig, kuhan ba? Kanantig parking boy mo man na. Ako, duha na sila, matagan yun na sila. Parking boy o kuhan. Kanang magkapangayo ngayon, God. So, mga after kuhan, nakakita ko sa Bispok nga diya sa kuhan na mag-i-paskil nga diya sa DSWD. I-post nila nga, bawal naman. Dahil ako yung ipigit. Picturean or screenshot. Basig mo kuhan, balik na po ito. O, nakapakita ba? Kagahapon, inabot na po may sa isa ka street light. Kanang naay kuhan, naay na si Justin kami. Pag duha sila, ang isa, tigunin sa kamot ba? Kanang iana ko na yung kamot. Di na mo balaan sa ula, sa layo. Di na mo balaan kung unsa ba to. Buta ba to, dili. Eh, gunitan man niya. Mo iyang itunol ba? So pagduol naman anak kay anak naman ang kuhan. Mungayo na. Magitagaan na ako. Nagantan ako na may sinsilyo. Di okay kayo. Tag. So nakakita mo si Justin. Anak si Justin nga sa likod nga. Siya. Uy, madaya. Madaya, nagpikit-pikit lang daw ang mata. Iko ay pagkuhan na lang. Kasi basig tinuod na nga kuhan buta. So, madaya daw. Iko na ako yung madaya man. So, anyway, ang kuhan. Iyahan na to kung unsay kuhan niya. O unsay ilahang agenda to sa yung tumong. So, magpadayon kita na sa kuhan. Sa karong henerasyon, wa, nagito ay makita nga siguro nga righteous person, no? Sa may makakuhan sa inyo, ha? Kung kinsa na makakuhan. Pero sa Biblia, makita na ito. Adunay, aside sa Ginoo na yung righteous person iyang gideclare, kita na to diya sa kuhan. Ezekiel 14:14 na parang bala na to pinsang iyahang mga gideclare ang Ginoo yung nagdeclare ana ang pinsang iyahang righteous akong pagbasahon Ezekiel 14:14 even if these three men Noah, Daniel, and Hope were in it
they could save only themselves by their righteousness, declared the sovereign Lord. So, ang Ginoo yun nag-declare ana. So, kung atong mahinumduman ang account ni Noah, tong sa panahon sa iyang henerasyon, no, mura, siya lang yun ang nasave tungod sa wickedness sa mga katauhan. Panahon to sa kuan, katong Nipilin, pas no? Nipilin, katong ang mga angels na kiminyo sa mga anak sa tao. So ang Ginoo wala na kuan, nalipay sa ilang gihimo. So iyang papason. So isugo niya si Noah nga maghimo og arko. So sa pila ka tuig mahimo niya. So si Daniel pod. Si Daniel the dreamer. Itong sa Babylonian Empire siya. Itong na-exile ang taga mga Israelites dito sa Babylon. So isa siya dito. So kanang si King Nabucodonosor na siya eh. Gihimo na kuan. Statue mo siya to. So naghimo siya o decree nga kinsay dili mo ampo atong iyahang gihimo nga statue. Tambog dito sa asaman sa Lion's Den. So bisag amigo sila sa kuan sa hari, wala exempted kay naghimo man siya decree nga kung kinsay dito kuan kay si Daniel ang Ginoo ra man iyang gi sunod dili itong istatwa. So ang kuan resulta gi i-save siya sa Ginoo sa iyang kamatayon. Posible. Si Job. So, si Job, balota nga. Tuwan niya siya. Apret niya siya nga tao. Dato po niya siya. So, si Satan, i-challenge niya ang Ginoo kinsa. Ginoo kinsa imuhang ko, Andrea. Pambato. Nga righteous person. Si Job ang iyang gitudlo. So ang iyang mga kabtangan, mga hayop na namatay, bisan pa ang iyang mga anak, but si Job wala gid niya gi-curse ang Ginoo. So ingana sila kakuan. So to summarize sa ilahang kuan nganong mga gi-declare sila sa Ginoo nga being a right Jesus person, sila kuan faithful. So di na to mag-question lang pagka faithful, sumusunod, obedient. So sumusunod dyan sila sa sugo sa Ginoo, ang endured to the Lord. So lig-on yun guys sila sa kung saan nahitabo sa ilaha sa Ginoo. O kining pagka makailubon sa gusto sa Ginoo. So sa ingana nga ilang ipakita, gihigugma gayon sila sa Ginoo. So mabalik-balik ta sa atong katong sa sermon ni Jesus Christ. Ako nagatuo magyud ko nga katong mga tao dito makasasala man jud tong nasabisan ang iyang mga disipulo. Makasasala bisan pa na fulfill gani ang propesiya ni Prophet Isaiah din sa chapter 4 verse 15 na wina gaingon, land of Zebulun and land of Naphtali, the way to the sea along with Jordan and Galilee to the Gentiles, the people living there in darkness have seen a great light, and those living in the land of shadow of death, light has dawned. So dito ang mga tao na puyo sa kangit-ngit,
So pag-abot ni Jesus Christ, kuan jud sila excited sa mga kuan kay nakita nila ang mga pulong ni Jesus Christ naghatag kanila og paglaom kahayag kay ang mga pulong niya balaanon man kanang kung kita pa to mo siguro mo pundok basi mo uyaw ta mo pa di ta makapugong sa atong emosyon masingkahan di na mabalik sa atong kuan mga gitudlo si Jesus Christ dili nga na so ihad yung gi amuma labi na itong mga makasasala iya pang gitawag o balaan so ang kangit-ngit sama kanato at doon na kita'y mga problema, mga kasubaanan. So, bisan pa nagapuyo kita sa kasalanan. So, igsoon kung ikaw anaya sa kasamtangan sitwasyon, dili ka magkabala ka. So, kita in spite, ma-remain kita nga mahimong faithful kaniya sa Ginoo buhi magsunod sunod sa iyahang mga sugo o magpailubon sa iyang gusto kay nagatuwa ko gihugmagin kita sa Ginoo andam siya madawat ka nato sa unsa pang atong mga kaagi makasasala man kita so sa ana nga butang nagatuo pud ako nga ang mga material nga posisyon nato iya kitang tagbawon gyud tagbawon labi na ang katong atong kinabuhi espiritu kay labi na karong Christmas pinahanglan nato ang mga New Year's resolution nato ato nang ikuan nga magbago kita. So dinha ako nang tapuson og mayong kuntag ka na tong tanan. Merry Christmas and Happy New Year. I want you to be leaders also in the spirit of a cheerful giving. This is one way to prove that your love is real, that it does beyond your words. Father, Lord,
We give you thanks for all the graces you have given upon us. We thank you for letting us learn about your will, your commandments, and for keeping alive the faith in our hearts. May you bless this community, your people, and this tithing offering as well as the hands of a giver. May you use it to bless even more your kingdom. Amen. Dios nga balaan. Ang pagkabatarong maugayod ang imong ginapaabot kanamo nga maoy among paningkamutan nga mahimo. Nasayod kami o Dios nga kami makasasala apan dili kini mao ang rason aron nga dili namo mahimo sa pagbuhat ang mga matarong nga mga butang. Ikaw, nagapasalig ka namo nga kami, imo gayod nga pagatabangan, imo kaming pagaligunod. O kung kami maning kabot lamang, ikaw o amahan, maoy muhatag ka namo o panalangin. Salamat sa mensahe nga among nadungog niini nga kabuntagon. Nagapahinumdum kanamo sa pagkinabuhi sa imong katarong o Dios. Ug nga diha sa matag adlaw kami maning kamot gayud nga dili kami makasala kanimo. Ug sa kadunay andam kami sa pagpangayo ug pasaylo taliwala niining among mga sitwasyon. O Amahan, panalangini ang among mga buluhaton niini nga adlaw. Daghan ka namo mag-report pa sa among mga trabahoanan. O ikaw o Dios ang magpanalangin ka namo o magahimo ka namo nga panalangin ngadto sa daghan ng mga kaigsuunan. O bisan pa o Dios, ikaw ang magahatag ka namo sa kadasig. Ikaw ang magatudlo ka namo
nga sa kanunay among ikinabuhi ang imong pagkamatarong, ang imong hangyo kanamo, ang imong mando kanamo, amo gayon nga tipigan kanunay sa among kasing-kasing ug amo kini nga ikinabuhi sa matag adlaw nga tanan. O Dios, nga mahigugmahon sa nga tanan, panalangini kami o gabita kami alam sa imong mga buluhaton. O nga sa kanunay, ang kalipay imong ipasinati kanamo, o nga dili kami mapukan. Hinuon kami mong barog kung asa ang imong pagkamatarong o magkinabuhi kami. Nga malipayon nga adunay kalinaw, kay kiniman ang imong gisaan kanamong tanan. Manlakaw kita, uban sa panalangin sa atong Dios nga gamhanan, diha kang Hesukristo ang atong manluluwas, ug diha sa pagdasig sa balaang Espiritu Santo karon ug hangtod sa iyang ikaduhang pagbalik. Amen. Ngit-ngit pa ba? Ngit-ngit pa, no? O sige, diri na punta sa ato bangan alang sa ato ang